John, lagi pangutana. Kaya nililisod. Oh, Para matubag tayo. kaya dililisod. Ana. Ang strawberry, usay pangansa Bisaya. Strawberry? Oh, usay pangansa Bisaya. Lisod mo lagi na imong giingon. Kaya ka dililisod. O gani, asa mo nila? Sayo na strawberry usay tawag sa Bisaya. Saman. Strawberry? Ah. Asa mo ga? Uy, Ha? kita naon, gatay ka, game mo nag-record. Wala mo gud. Panuway ka, klaroan naon. Oh, mata-mata dali. Say mata-mata. Malipat. Bara-bara. A few moments later. Iya sa Sa Chicago niya, gibalik na po do. sa Bisaya sa kuan ba sa strawberry. Oh. Laglo man ang amoy saya. Nalim mo. Sa Mansinitas. Dili sa Mansinitas. Sa mo ay? You serious? Biri-biri managod. Kana sakit sa buntis. Biri-biri. Biri-biri. Dili. Dili. Biri-biri ba kana sakit sa buntis. Oh, sa Kanang dili magsigig lakaw. biri-biri. Nangubag. Dili nasa strawberry. Biri-biri. Kuya mo. Bisaya na biri-biri ka nang tambal sa bag. Kanong manghupong ba? Hupong. Oh. Strawberry. Lagi na ikuan lagi na limot kung unsa nang kuan. Laglong kaya nang Alam mo eh. Ay, biri-biri. Biri-biri. Alam ko. Wala ko. kayo na guni mo ang straw, di ba higot mo na siya? Oh. Ikaw, dako naman gyud kagyo. Be, usaw nang straw. Straw? Di ba higot? Oh. Ay, Ayan. basta pisi. Ang PC ka to mangkuan. Basta man. Kato man Plastic tong mo na, extra. Oh. Oh. Ikaw ang saya sa plastic, Sa straw. dili sa bisire, biri na, unsay Oh, biri biri. siya sa biri. Oh. Kaya ang straw plastic mao Oh. kanang kuan man, higot man. Muna mo straw. Oh, nya Iya, higot. higot. Hmm. Iya ang bire. Di sa digo tang straw kay ngano. So yung straw. Ha? Straw bagan so yung sa kopa. Oh, mo din na straw. Lais memory. Atak. Puros mo masakiton mga tao diri, pasensya na ka ha. Oh. Ay kabala ka kanang imong gipapangutan na ato sa nang i-search. Kay murag ang Bisaya na laglo mong yung kayo Laglo ha. kayo. Kay luwa lang eh. Kaya nga mong mga naibawan puros raman hinanggaw. Sao man ang gwardiya ug ang kanang TVP Oh. diri puros man mga hanggaw. Oh. Wag yung mapili. Sige lang boss, ikaw lang. Padaplin lang ha kay. Pila ka maya? Be, ikaw man be, ikaw unsa may ikaw. ikaw ba unsa may ikaw mangyay ng mata na sa tupa ikaw ginaibaw. Unsa may binisayaan ng strawberry? Bisaya sa strawberry? Ah. One. Nangka. Ang wala. Mana bu. Ano siya pre?